Ay, salamat. Nagdungan. Di sila pangabot mga kalaga. Dada ko sabaw. Good noon mga kalagan, napunta dire sa ICM mga kalagan sa Manginasal, Mangaon na punta mga kalagan. So paabot ta kay nana nag-order dito. So magpaabot ta dire karon isa to. Ana na dool na. So maniud to ta mga kalagan og stay tuned sa atong ginagmay mga kalagan og happy viewing. Ngayon ta mga kalagan. Di ba lahat ano? Ano ito? Nahirap. Pwede tayo sabaw ani. Syagi tagoy sabaw ani ron. Ay salamat nagdungan di sila pangabot mga kalaga dada ko sabaw. Lipayas bata mga kalaga ni abot ang sabaw.
Di na na ipaupat eh. Di na mada. Hunang-hunang na yung ko, ano? Kaya nagkala doon nakatulog. Ano siya mataupan? Di na ta kalakaw ng mga kalagan. Patuntal sa ka na natulog. Yung lakaw kay man. Di ba? Kaya minsan. Di makahilisan. Kaya sa unang ko iris. Ayun eh. Nga naman mga buta-kabuhol, mga kalagan. Sabaw is life man. Hindi tayo tagsabaw, di ba? Program mag-comment down below kung ano mga kalagan. Kung kamu ba, hilig ko mo magsabaw, di ba? Ayun eh. Ang mana na makakaon, rin ang putas pabugnaw. Excuse me po. Namutubuan niyo ron. Guba lagi na iba sa mpaka lagi na ma. Suray na lang kita eh. Giubo ko ng mga kalagan, kunyas, mga inasal, kauman no, huwag halo-halo, bungka giniron. Mga kalagan, salamat sa inyong pagkakanaw.